uban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao ipaday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may nga Biyernes, pizza 1 na. Nining buwan karon may sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kigsunan. Kontraktor sa pag-repair sa Rabi Rice Track Oval sa Cebu City Sports Center. Gipatawag na ni Mayor Nestor Archibal. Human ni tumaw ang mga hulagway nga nangaguba na usab kini. Straight to the point. Kapaspas ba mga guba mga kagalaan bago pa ganit nagigamit atos palarong pambansa? Ato ni tagad pagtagadlon mga higala, no? Ang track oval giayo sa wa pa ang sinulog sa niaging Enero karon tuiga apan nadaot lang sabdayon. Straight to the point. Unsa man klasiya sa mga materyales ang gigamit ana nganon dali naman kay maguba. Katalig pagtagad lubutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nagplanong gastuhon ang nadiskubre nga wa magamit nga usa ka bilyon ka pesos nga Special Education Fund alang sa pagtukod o mga bag-ong school buildings o pag-repair sa gubaon nga mga classroom sa probinsya. Straight to the point. Gitanugan lang ni mahigala sa milabayng administrasyon. Katalig pagtagad karon nga buntaga sab sa atong pabanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan maayong balita alang sa mga SSS pensioners. Sugod karong buwan sa Septembre, sugda na ang pagpatuman sa tulo ka hugna nga pagtaas sa retirement, disability o survivorship pension. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa Baygalang Pag-asa nakapanglantaw na pod og tulo ka mga bagyo nga makasod sa Pilipinas sud sab nining buwan sa Agosto. Straight to the point. Naunta may gala nga dili makahatag og dako-dakong damage sa mga ani nga bagyo. Bisan lang unta may gala og kanang igo-igo walang makaon-uwan ginagmay nga di ra pud makabaha unta kay. Kita palay magbuot kay porbida ha. Ato ni pagtagad sab sa tumaman-uban may gala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya ang atong pagpadayon sa may gala paghisgot labot sa mga unod ngadtong State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Straight to the point. Mahiya naman kayo. Aha. Straight to the point. Mahiya naman kayo kadto mga walang hiya. Imong giatubang may gala mga congressmen, mahiya naman kayo. Basi mo kanta po sila nga, bakit ako nahihiya? Buyag mahigala tong tingog nga more or less lang mga sukid dig paminaw, pasensya lang mo dahan dapita ha, pero kini bang mga anad na kay bitang mga kurakot mga sukid dig paminaw. Paano di na madutlan? Dili madam mahigalag, mahiya naman kayo. Be action ha? Action kay action speaks louder than words man. Kay imo lang inon mahiya naman kayo, di madag istorya naman klasiha. Kanang anad na kayo nya baga na gyud mga sukid tig paminaw kay naanad na gyud mga higalas corruption. Awa oy, imo inon mahiya naman kayo mo kanta lang nagbakit ako nahihiya. Agi katawa mga sukid tig paminaw. Katalig pagtagad rumuntaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni ana, ang desisyon may galas Korte Suprema maulahi man gud dag hisgot na gid ini kay tugos kadaghang hisgutanan. Unya paghuman usahay may gila daghang report sad niya importante.
Amo na nga, maulahi lang tagamay, pero ato lagi i-discuss, ha? Labot ining desisyon may gala sa Korte Suprema porbida. Abtang yung usa ka semana na ato maning na lakbit-lakbitan lang pero ano to ma-discuss thoroughly tungod sa kinini ang labihan kadaghan sa mga issues usab mga sukit tig paminaw, no? Ang desisyon nga may gawas at milabay Biyernes indeke, no? Supreme Court nga labot may gala sa impeachment batok ni Sara Duterte mga sukit tig paminaw nga gibasura yun sa Korte Suprema. Unsa da ini mga higalang maong desisyon? Naibaw ko nakabasa naman mo ana, naibaw kong sige na mo paminaw sa mga balita nato sa DYHP ug uban pa bat ato ni tagag pagtagad ron para ato mahigalang mahimay-himay, ha? Ining desisyon mahigala sa Korte Suprema pagbasura niining impeachment complaint batok ni Sara Duterte. Straight to the Nanong point. gibasura man sa Korte Suprema, nia ang rason sa Korte Suprema nga politika kanyon atong respetaran mahigala kay nindot nga pagkasuwat, no? Unya unanimous decision kini sa 13 ka mga justices. Usa ka justice ang matawag nito mahigala absent tungod kay dunay importante mahitungod sa iyang medyo leave mahigala tungod sa panglawas, ug ang usa ka justice pod mahigala ni abstain kay usa sa mga counsel dito iyang parente, no? So mo na nga ni abstain. So katong 3 sa kabuk nga nibutar, nabutang gyud mahigala 13-0 gyud, na unanimous decision gyud, wa gyud mahimo mahigala nga wa gyud bisan og kinini ang na split decision, wa. Unanimous decision, wa gyud mahigala majority draw. Unya naibaw mo unsa gyud mga kailan 97 pages na gibasa ko ning 97 pages pagkanindot nga pagkasuwat sa mga justices nato Supreme Court nga ni concur. Kining puninti mahigala nga si Justice Marvick Leonen. Pertika very scholarly ang iyang pagkasuwat. Atong isgutan mga kaigalan. Kinig uban pang mga isgutan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dials inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP nga